May komento si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte labot sa mga isyu nga ginabato ngadto sa pamilyang Duterte. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara gibutyag sa mayor nga buot lang matud pa sa administrasyong Marcos Jr. nga gubon ang imahe sa mga Duterte. Gihagit sab sa mayor ang mga kongresista nga ablihan ang ilang mga libro kung giunsa pagamit ilang tagsa-tagsang pondo. Human makustudiya na sa kapulisan si Pastor Apollo Kibuloy sa tanaw ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Ipamugos na sab sa kasamtangang administrasyon ang investigasyon sa International Criminal Court batok sa iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Dugang niya, dutan gayod sa mga kalaban, si kanhi Pangulong Duterte pinaagi sa paglambigit niini sa mga nanggawas nga isyu. Tumong matud pa nga gubon ang imahe sa mga Duterte diha sa mga tao. Gusto gina nila nga matangtang ang tunok manggod nila kung ang mahan. Hantod sa di manggod nila, hantod sa di nila maunsa ba? Unsa ni ma-pacify or madakpan or matangtang sa scene sa politika si PRD. Paminaw nila na sila'y kompetensya. Pero akong papa-retired naman na. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang Malacañang kalabot ni ini. Samtang sa pagukod kay kanhi Pangulong Duterte labot sa ginatuki karon sa Kongreso nga giingong extrajudicial killings sa iyang kampanya kontra illegal nga droga niadtong panahon sa Duterte administration. Sumala sa mayor. Una nga matay mga drug lord, nirise nila, na nila. Unya karon gukdon to ninyong tao ang who you claim that is responsible for the deaths of drug lords. And you want to punish him for that? Because he only wanted to protect the Filipino people? Midepensa sab ang mayor sa iyang igsuon nga si Vice President Sara Duterte sa mga issue labot sa confidential funds o uban pang ginatuki sa pondo sa OVP. Gihagit sa mayor ang mga kongresista nga ablihan sab ang ilang mga libro ug ipakita kung ginaunsa pagpalihok ang kwarta sa Kongreso. Ani na lang day. Tanang mga politiko ani diri kaning kalibutan na karon kay banha magigimo diya sa Congress. Ngano di na lang nato pang abrihan tanan ato mga libro. Ginakuhaan pa og komento ang Kongreso ug Malacañang labot sa hagit ug mga komento sa mayor. Una na gibutyag ni Vice President Sara Duterte sa iyang speech sa House hearing on good government and public accountability nga ang legislative inquiry kay well-funded o coordinated nga atake sa politika. Sa media interview, human siya mibiya sa hearing, gibutyag niya nga pagpanganda matud pa kini sa ginaplanong impeachment batok kaniya. Very obvious yung kanilang ginagawa na nagpa-practice sila kung anong gagawin nila. Buta nga, gilimod sa chairman sa maong komitiba nga si Manila 3rd District Representative Joel Chua. Tayo naman trabaho lang. With respect sa impeachment, wala naman po akong alam pa doon. So, hindi ko po alam. Wala po akong idea sa impeachment. Basta tayo, ginagawa lang po natin yung trabaho. Sara gibutyag sab ni VP Sara nga walay maling paggamit sa pondo ug na may audit findings andam sila nga tubagon kini. Dugang ni VP Sara wala siya planong mudagan sa 2025 midterm elections. Sara. Daghang salamat Argil Relator.